RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Ilong na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay. Ili tulog anay. Di sa kunsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ili tulog anay. Walat di. Ang Laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang Laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Katutyan tay bakal papay. Ili tulog ka. Ili tulog anay. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang Laylay ni Mila. Noy nanay katutyan tay bakal papay. Dili ko may mo magdugay sa pagkupot ini kitingali. Maibot ang gamot ni ini sa akong gibukaton. Paano sa akong buhaton? Dili ko makakamang balik sa taas. Kung mubuhi asab ko, mahagbog na ko paingon sa ubos. Usayangan na ko buhaton. Tabang! Tabang! Ay! May aksyon na o kaibot ang gamot nga akong nakuptan. Dili ko. Diyos ko, tabangi ko. Di ba ako gustong mamatay? Ang akong apo, nagkinalapan ako ang akong apo. Stanley, tabang! May kasi ka sa ibabaw. Pahawa! Dili pa ko gusto mamatay. Palayo na ako! Palayo!
katabang nako. Kinsa ka? Kinsa ka? Asa man din na to? Pangitangan si Senyora, oy. Hain may diya paingon. Kadako ini nga tong lugar. Asa ka to paingon midagan? Ato lagi pagitaon. Ngita na ron. Asawa na ko ron. Ngita na. Itsahan yung kanig iring ba? Ingon ko nga, bagatod ako ni Senyora sa ospital, ug pauli ko dayon. Naunsa na may hinoon ni hitabo ka. Realistic man kayo may itsahan ta kiring ani. Mag-uumara man unta ko. Pero palit man kong na-driver noon niya. Na may lumaw ko kwarta kay nagilanat-hilanat man akong anak. Unya, mao na to. Mao na ni nga, himo na kong driver. Pabaylo lang yung kwarta, pero pa-drive mo, masag ko niya. Pa-drive ko, paingon dito sa ospital. Nya mao na ni ron. Nagpaabot na to na akong asawa. Kung ato na makitaan si Senyora, ako na yung mahatod niya sa ospital. Huwag ikaw, pwede ka na nga mo pauli sa inyo. Mas nagkinahalan nimo ang imong asawa anak. Salamat bay. Senyora Nimpa! Senyora! Ay, ka! Luwas ka no. Luwas ka na ako na. Ayaw. Pagdool na ako. Ayaw. Ako luwasin mo. Dili ka, thank you. Dili. Kay wa pa ko makasiguro kung ikaw bagyod ka na. Tao ka bagyod o nagpakaaron ingno na usab. Libog ang lilibog na. Libog. Nanong naabot ka man ini dapita. Unsa imong gibuhat din eh. Ada, di ako ay. Ay, da ko di akahoy. Nahan man, birtubog na. Ay. Unsa? Anya, dungog man ko na tingog. Kita ko ni mo. Uban mo niya. Nakita mo usab ang akong gikauban? Oo. Kailan mo ko ato. Siya man to hadlok. Hadlok man ko. Hadlok man gani ko ato. Nahadlok ka usab niya. Nakita mo nasab siya, ha? Kung mo, dili kay kami lang ang iyang gihamok. Iya man ko tugan. Unsay tugan? Iya ko tugan. Kita ko lalaki, guwapo, dito ila. Unya, kadungog ko singgit. Unya, gawas man lalaki sa ila, nadugo. Unsa? Kinsay buti mo ipasabot nga imong nakita? Kinsa? Husting. Uba na to lalaki, guwapo na sa kanan. Sa kaila Mila. Kibaw ko, no? Kibaw ko. Alo. Sinanahay ka! No, nasinggit. Nataw. Kadit lang. Ano man. Salamat sa imong pagtabang nako. Salamat siya, buta ka. Dali una. Dali. Uban ni una ko. Asa man ta? Dali. May ipakuha ako nimo din dapita. Pagdali. Dali. Unsa man? Kwarta. Huh? Nahog ang akong kwarta. Akong ipapunit nimo. Dali. Daghan? Oh, daghan kaayo. Busa pagdali. Sige na. Senyora! Senyora Nimpa! Langita sila nimo. Nakaila ka na ako? Oh, Senyora man ka.
Pagdali, sige na, pagdali. Tuara dito. Anak ka na diha. Diha ang akong kwarta nga nahog. Pagdali, punita. Ang mana diha. Diha ang akong daghang kwarta. Sige na, kabuta. Tuara. Ano? Let's doon na lang sila. Sige na, pagdali na. Kuhaan na ang kwarta. Asa ba diha? Diha. Sige na. Sige, padaplin. Oo, sige, kana. Sige, paggamay. Gamay na lang. Hagbunggoy. Mao na'y toyo na ko. Ang ihagbong ka. Pasaylo ako. Pero dili na kamahimong mabuhi. Tungod kay ikaw pa ang mamahimong hinungdan sa kaalautan sa akong apo. Malik lang tingalit ta sa akin. Pahingo na mahurutang akong giso. Wana unya tay kanang ikaiwag sa daan kun papadayon patasunan. Abida, bisan unsa na rabay atong nadungog oy. Nakadungog ka ba sa bato? Oo, murag singgit man to. Pero nawa masabot na yun. Murag tingog sa lalaki. Bitaw na. Tabang! Senyora. Ang senyora? Tabang! Senyora? Senyora? Walang mataon nga migawas ka na. Mamalik na ba dami sa akin? Mamalik na taon sa akong akin. Pasagdan ko nimo. Human kadugay kay nabalik gikan ka nagkuha sa laing sakyanan animala ka. Senyora? Senyora, dili sa tingali maayo nga imong anaon si imo. Paghiyom! Pero Inom na lang. Tana mo. Mamalig na tas tungagi. Mahimo mo kupot ka na ako, senyora. Unsa? Dili ko. Ayaw pagdool na ko. Senyora. Salamat, bay. Salamat. Sige. Kadiyot lang. Nganong ikaw may misakay sa sakyanan? Ako na imuhatod nimo sa ospital nga nimutangan ni Senyorito Stanley. Kinahanglan nga mupauli ni si Imok sa iyang pamilya kay may sakit ang iyang anak o nagpaabot sa tambal nga iyang mada. Unsa? Nagsabot-sabot lang mo nga wa ko masayod? No, di ko mosugot nga ikaw muhatod ako. Dili ko nimo. Senyora. Kanaog karon dayon. Ikaw ang mag-igo, senyora. Bakit? Nga malagi kag balik, bay. May nakalimtan ka? Dili mo sugot ang senyora nga ako ang matod niya. Unsa? Pero Imok, sakay na din eh. Pagdali. Dili ko na pabayran ni mga kwarta nga imong bayloon. Ako na lang ihatag og dublihon ko pa ang kantidad kung ihatod ko nimo karon. Pero senyora, ang Musakay ka o musamot ka alaot ang imong pamilya kay kuhaan ko kamo sa panginabuhian. Senyora. Sige na, bay. Ako na'y bahala nga mahatod og tambal sa imong anak. Hain ang akong apo. Unsay nahitabo ni Stanley? Nasudlan siya sa mga nurse nga nagsigi og singgit sud siyang lawak, senyora. Unsa? Ngano? Unsay nahitabo? Wa may masayod kon ngano. Apan nakita na lang namo siya nga dito sa ilawom sa bed. Og gihigot sa baga kayo nga buhok. Unsa? Well,
we are not sure yet kung buhok bagyod ang gigamit nga higot. Apan, basis among nakita, buhok yun ka to, Senyora. Unsa? O gunsay nahitabo sa akong apo. Dok, kumusta siya? Nakita ba ninyo kung si kinsa ang nagbuhat sa ingon? I think, ang iyang mga samad ug ang nahitabo niya is self-inflicted. Unsa? Unsay buot nimong ipasabot, Dok? Nga magkahimo sa paghigot ang akong apo sa iyang kaugalingon? Ang nurse. Hain ang nurse nga nagbantay niya. Hain! May mga samad usab ang nurse nga nagbantay niya, Senyora. Unsa? Ug matod sa nurse, ang imong apo ang hinungdan sa iyang mga samad. Unsa? Kay galaan, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Jewel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulagan